Nadi may mga tips ihatag ninyo no, gikan sa Bayaran Barkadas. Okay. Muna siya. Tips. Tips para kamo gwapo. Ipon sa mong grupo. Pwede bang dito ka lang? Tips. Para di ka buwagan. Okay. Buwagig una. Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman. Hoy mga girls, nali ko yung tips ihatag nyo no, para di mo gutomon, kan ako. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo, ako ay may... Ginagawa mo. Uy, naadik ko yung tips niyo para white yung bugas no. Kisli yung no. Atay nga COVID. Yung no. Naadik ko yung tips niyo no. Para di mo binuangan. Binuangig una. Mga boys, nakoy tips para kaninyo. Aron makakwarta mo, pamayot mo. Oy guys, nakoy tips niyo. Sa relasyon, dili importante ang itsura. Ang importante ang mahalaga. Atay nga COVID. Tips. Para ka makalove life. Baliki mong ex. Nakauyab di ka. Ay, di ko naka-experience uyab sa. Apa ka tip mga kahit no? It's Scotch tape. BCD tape. BHH tape. Takip tape. Og salamat kayo mga kahit no sa paghuman sa among video no. I hope nalingaw mo. What's up mga kahit? O karon mga kahit no, nami shout out mga kahit no. Shout out na imi nila ni Guano kanang sa Child Development Teachers of CSWD City of Naga nila ni Luzel Cueva, Anali Talandron, og ni Johnny Carr aka Teacher Kukay. Yeah. Og ni salamat sa pagtanaw Angelito Varga. Yes. Og sa CSWD office ni Regen Ridge Bakbak. Inchi Bakit. Og ni Gladys Iburanday. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong video ha. Og shout out pod ko ni Hani Qualbar, og shout out pod ko ni Ernesto Patiga nga nagtrabaho karon diha sa Asian Grains. Og ni Nolpa Bilyeza, og ni Rondel Kalisang. Salamat kayo sa inyong suporta mga kahit no. Oh, kuwane. Shout out ko sa kong idol ya guys, nga si Boss Arwin Timpo, idol. Yes, Salamat. Salamat kayo sa inyong suporta mga kahit. Og mao lang sa to. Salamat kayo sa tanan. Bye-bye.